Deuteronomy chapter 30 and verse 14. Tanamaningdog paliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Dali ko kasagarang mubasa sa daghang bersikulo sa sinugdanan sa akong mga mensahe. Pero para niining ang mensahe, ganang kong mubasa sa 7 ka bersikulo sa English o sa Bisaya. O medyo taas ang mga bersikulo, pero palihog, focus na lang, paminaw. Aron makasabot ka sa mensahe karong buntag. Deuteronomy chapter 30 verse 14. English una, magbasa ta nga to sa verse number 20. But the word is very nigh unto thee, the word of God, is very nigh unto thee in thy mouth and in thy heart, that thou mayest do it. See, I have set before thee this day life and good, death and evil. In that I command thee this day to love the Lord thy God, to walk in his ways, and to keep his commandments, and his statutes, and his judgments, that thou mayest live and multiply, and the Lord thy God shall bless thee in the land whither thou goest to possess it. But if thine heart turn away, so that thou wilt not hear, but shalt be drawn away and worship other gods and serve them, I denounce unto you this day that ye shall surely perish, and that ye shall not prolong your days upon the land whither thou passest over Jordan to go to possess it. I call heaven and earth to record. Ruth, how would you say that? Record. To record this day against you. I don't know which way it is in English. Huh? Yeah, is that record? I don't know. We're gonna say record. I call heaven and earth to record. Nope, that still sounds wrong. To record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore, choose life, that both thou and thy seed may live. I preached months ago on that verse right there. Therefore, choose life. Verse 20. That thou mayest love the Lord thy God, and that thou mayest obey his voice, and that thou mayest cleave unto him, for he is thy life, and the length of thy days, that thou mayest dwell in the land which the Lord sware unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give them. Bisaya, apan ang pulong haduol kaayo nganha kanimo. Diya sa imong baba o diya sa imong kasing-kasing. We're in verse 14, by the way. Arong nga ikaw makabuha ni ini. Tanawa, ako nagpaimutang sa atubangan nimo niining adlaw sa kinabuhi ug maayo ug kamatayon ug dautan. Kana nga pulong dautan is not dautan like wickedness. It means kadaot. So I'm going to change it to kadaot aron mas klaro ang pasabot. Ako nagpaimutang sa atubangan nimo niining adlaw sa kinabuhi ug maayo ug kamatayon ug kadaot. Verse 16. Diha niana ako nagsugol kanimo niining adlaw sa paghigugma sa Ginoo nga imong Dios, sa paglakaw diha sa iyang mga dalan ug sa pagbantay sa iyang kasugoan ug sa iyang mga tulumanon ug sa iyang mga paghukom. Aron ikaw mabuhi ug modaghan ug ang Ginoo nga imong Dios mo panalangin kanimo diha sa yuta diin ngadto ikaw moato aron sa pag-angkon niini. Apan kon ang imong kasing-kasing motipas. Mao nga ikaw dili maminaw apan mapahilayo o mosimba sa lain mga Diyos ug moalagad kanila. Kadyot lang, may say something. Sa niyo ang pulong tipas, mobiya sa sakto nga dalan. Sa dalipa ang imong tiil motipas gikan sa dalan. Ang imong kasing-kasing motipas gikan sa dalan. Your feet follow your heart, and your heart follows your eyes. It's not the message, but it's a great truth. Where are we? I forgot what verse I just read that in. 18, thank you. Ako naghulga nganha kaninyo niining adlaw. Hulga is threaten, right? Wow. Ako naghulga nganha kaninyo niining adlaw nga kamo sa seguro malaglag. O nga kamo dili makapataas sa inyong mga adlaw nganha sa yuta diin ngadto ikaw motabok sa Jordan sa pagadto aron sa pag-angkon niini. Ako nagtawag sa langit ug sa yuta aron sa pagpamatuod ni ining adlaw batok kaninyo nga ako nagpaimutang atubangan kaninyo sa kinabuhi ug kamatayon, panalangin ug pagtunglo, busa pilya ang kinabuhi aron nga ikaw ug ang imong kaliwa mabuhi, aron ikaw makahigugma sa Ginoo nga imong Dios, o nga ikaw makatuman sa iyang tingog
o aron ikaw makahimo sa pagpabilin ngadto kaniya, kay siya mao ang imong kinabuhi ug ang katas-on sa imong mga adlaw, aron ikaw makapuyo diha sa yuta nga sa Ginoo gipanumpa ngadto sa imong mga amahan, ngadto ni Abraham, ngadto ni Isaac ug ngadto ni Jacob, aron sa paghatag kanila. So my message this morning, 4 words. Choose God, choose life. Pilya ang Diyos, pilya ang kinabuhi. Choose God, choose life. Magampo na ta, tayo mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the message this morning? Would you fill me with your spirit? Would you empower me? Would you use me? Please, dear God, bless the preaching. Thank you for the lesson in Sunday school about your grace. Now, God, would you give us grace this morning? Would you give us the help we need to make the decisions that need to be made? Fill us with your spirit. Empower us, God. Help us, Lord, we pray. We love you, Lord. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Una sa tanang karong buntag, tugoti kong muhatag kaninyo pipila ka pamahayag, a few simple statements nga magpahimutang sa patukuranan ni ining simple nga mensahe. I'll give you 3 statements this morning to kind of get us started. Dayon ang mensahe medyo mubo. Statement number 1. Adunay usa lang ka Diyos. Isaiah chapter 44 verse 6, thus saith the Lord, the King of Israel, and his Redeemer, the Lord of hosts, I am the first, and I am the last, and beside me there is no God. I find it interesting now that in the Old Testament, God said, the Lord, Jehovah said, I am the first, I am the last. Dayon ang gisulti, beside me there is no God. Dayon sa New Testament, sa Revelation, si Kristo nebo at Revelation chapter 1, ang gisulti, I am the first, I am the last. Jesus Christ is Jehovah God. Sa ingon, nagasulti ang Ginoo, ang hari sa Israel, o iyang mananubos, ang Ginoo sa mga panon, ako maong una, o ako mao ang ulahi, o gawas kanako walay Diyos. I'm saying this morning, number 1, adunay usa lang ka Diyos. We all believe that. Let's go to point number 2. Ang Diyos misula sa usa lang ka basahon. Ang Diyos misula sa usa lang kabasahon. Pagkadaghan sa mga libro nining kalibutana, pero wala gayoy basahon nga sama ni ining basahona. This book is special. The Bible says in 2 Timothy chapter 3:16, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Ang tibok nga kasulatan gihatag pinagi sa inspirasyon sa Dios ug mapuslano na lang sa pagtulunan, alang sa pagsaway, alang sa pagtulid, alang sa pagpahimangno diha sa pagkamatarong. Sa tanan basahon nining kalibutana, kini lamang nagikan diretso sa baba sa Diyos. Why lain? Only this book came from God. Ang Diyos misula sa usa lang kabasahon. Why labot ang Book of Mormon? Kanagisula sa tao. Why labot ang Quran? Kanagisula sa tao. Pero kini nga book nagikan sa baba sa Ginoo. God wrote one book. O kana ang akong gihawiran diri atubangan ninyo karon. I hold the very words of God Almighty. Wailain sama ni ini. Wala gayoy basahon nga sama ni ining basahona. Hebrews chapter 4 verse 12, for the word of God is quick and powerful. That word quick means alive, buhi. Just like God breathed the breath of life into the nostrils of Adam, o si Adam nahimo nang uska buhi nga kalag, ang Diyos nagginhawa sa iyang kinabuhi ngadto sa iyang pulong. And the Bible says the word of God is quick. It doesn't mean tulin. Tulin is quick, right? Dalit tulin, dalit paspas. It means buhi. For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Kaya ang pulong sa Diyos buhi, ug gamhanan, ug mas mahait pa kaysa bisan unsa nga espada nga duha ang sulab, nga nagadulo
bisan pa ngadto sa pagkabahin sa kalag ug espiritu. Pastor Mike, what's the word? I lost the word. Dulog? No, dulot. Dulot kaya mong pagwali. Kay nagikan sa pulong sa Dios. Nga nagadulo bisan pa nga sa pagkabahin sa kalag ug espiritu ug sa mga lutahan ug dugokan sa bukog ug uska tigtugkad sa mga panghunuhuna ug mga katuyuan sa kasing-kasing. I want to tell you this morning, kung ikaw mo sugod og basa niining basahon, I don't mean basa-basa usahay. I mean if you serious, get serious about reading the Word of God, magpuno sa imong kasing-kasing sa pulong sa Dios. Dali ka mukat-on nga kining libro ha, dali pareho sa lain mga libro nining kalibutana. Ang mga pulong niining basahon na buhi manggod. Magdulo ngadto sa kasing-kasing. Unsa pay laing libro nga makaangkon niya na wala. Unsa pay laing basahon nga makadulo diretso sa kasing-kasing sa tao, wala. Kining libro ha lamang ang adunay kinabuhi ug makahatag og kinabuhi. Because God's words are alive. Ako naginyo kaniyo karon, wala kayo'y basahon nga sama niining basahona. Naiusa lang ka Diyos, o giyang gisula ang usa lang ka basahon, kana nga gikuptan sa imong kamot karon. The Bible says in Psalm 19 verse 7, the law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagausab sa kalag. Ang pagpamatod sa Ginoo siguro, nagahimo nga maalamon sa yano. Kining basahona lang ang naay kinabuhi ug kining basahona lamang ang naay gahom sa hingpit nga pag-usob sa imong kinabuhi. Only this book has the power to change lives. Pastor Mike, wala nag-change sa akong kinabuhi. Pila ka oras imong gibasa karon simana. Pila ka verse imong gi-memorize karon simana. Ay pagbaso sa pulong sa Dios kung wala ka nagbasa. Dagang oras sa Facebook, YouTube, pipila ka minutes diya sa Biblia dayong magbaso ta sa Ginoo. Ang problema dali ang Dios. May dagang self-help book. You ever heard of a self-help book? Muados ka sa bookstore na self-help books. Wala ka mo familiar ni Ana dere? Common kayo sa US. Ang katunga sa bookstore, self-help. Naidaghang self-help books sa kalibutan karon. Mga basahon nga mutudlo kanimo kung unsaon pagtabang sa imong kaugalingon. Kini nga libro dere mao ang God help book. Kini man ang book nga makatabang kanimo kung wala kay gahom sa pagtabang sa imong kaugalingon. Kini nga basahon lamang. Kini man ang libro diin makaplagan ang tubag sa tanang pangutana, ang kasolbaran sa tanang problema ug ang paggiya diha sa tanang kahimtang. Diri lang wala book sama niini nga book. I'm simply saying today there's no book like it. I said number one, adunay usa lang ka Dios. Excuse me. Number one, adunay usa lang ka Dios. Number two, ang Dios misulat sa usa lang ka basahon. Number three, ang padulngan sa imong tibok kinabuhi depende sa imong buhaton niining libro ha. O kana gayon ang atong nakitaan sa atong teksto karong buntag. If you have your Bible, go back with me to Deuteronomy chapter 30 and verse number 14. Ang diferensya, ang kalihinan, the separating line sa kinabuhi nga gipanalanginan o kinabuhi nga gitunglo. The difference is, what do you do with this book? Deuteronomy 30 verse 14. Kung nasa amen? But the word, of course it's the word of God, is very nigh unto thee, in thy mouth and in thy heart, that thou mayest do it. Apan ang pulong hadol kaayo nganha kanimo, diha sa imong bakbak ug diha sa imong kasing-kasing, aron nga ikaw makabuha niini. Una sa tanan, ganahan kong mamatiktan ninyo
ang Diyos mihatag kanimo sa iyang pulong alang sa usa lang ka katuyuan. Aron ikaw makabuha niana. Kanara, why lain rason? Aron ikaw makabuha niana. Ang Diyos wala mihatag kanato sa Biblia aron kita makabalabana kung mag-uyon ta o dili. Iyang giyatan na to ang Biblia aron mo tuman. Grabe kayo, daghan mga Kristohano magsulay, mag-decision kung mag-uyon ba ko, dili. Stop being stupid. God knows more than you do. Iyatang giyatagan sa iyang perpekto nga pulong aron kana mabuha nato. Usay na yung mga tao, wala nakasabot sa Biblia, mutubag, pero Pastor Mike ba, Old Testament kana why labot kana to. Ang Diyos dili na magdahom niya na sa mga tigsunod niya sa New Testament time. Are you sure? James 4:22. Turn there. James 4:22. We see the same basic command. Different words, same truth. James, I said 4, I meant 1, I apologize. James 1:22. We were in James 4 in Sunday school. James 1:22. I've been working this week memorizing James 4. I like James 4. James 1:22. Kung nasa amen? But be doers of the what? Word. Same thing as it says in Deuteronomy 30. But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. Apan, mahimo kamo nga mga tigbuha sa pulong o dili mga tigpaminaw lamang. Daghang Kristohano moabot sa church, maminaw sa pulong sa Diyos, ug muuli naghunahuna, ako uskanindo nga Kristohanon. Look at the rest of the verse. Nga nagalimbong sa inyong mga kaugalingon. You are not a good Christian because you hear the word. You are a good Christian when you obey it. Ang atong Diyos dali gayud mausob ang iyang mensahe sa iyang katawhan karon sa maragyapon. Akong gihatag kaninyo ang akong pulong aron kana buhaton ninyo. Go back with me to Deuteronomy chapter 30 and verse 11. We're going to back up a few verses. We were started in verse 14 earlier. Let's look at verse 11 now. Deuteronomy 30 verse 11. Deuteronomy 30, verse 11. Kung nasa, amen? I'm going to read four verses straight through English dayon, straight through Bisaya. For this commandment, which I command thee this day, it is not hidden from thee, neither is it far off. It is not in heaven that thou shouldest say, who shall go up for us to heaven and bring it unto us that we may hear it and do it. Pila ka panahon ang tao nagyon ako, wala ta sure ng tao muatog yun sa langit, wala ta sure kabay sa impyerno kay walay tao namatay og nibalik. Nakadung kaniya nga panaglalis ang tao buang yun. You don't need someone to come back from the dead. God gave you the book from heaven. Dili ta kailangan mo patala sa tao sa langit, balik na lang, ako muto kaniya. Naidakang tao na makakabay niya na, di ko muto nila, ako muto ni dire. Naibuang ng tao, nagsulti, ako niya to sa impyerno, 18 minutes. Oh, grabe kayo. Pagkakon. It is appointed unto man once to die, and after this the judgment. He didn't go to hell and come back. We have the book, verse 13, neither is it beyond the sea, that thou shouldest say, who shall go over the sea for us? Hey, naay panahon ang pulong sa Diyos, wala diri sa Pilipinas, kana nga panahon tapos na. The Bible is here, and it's been here since 1600. The Catholics didn't bring the right doctrine, but they brought the right Bible. Neither is it beyond the sea that thou shouldest say, who shall go over the sea for us and bring it unto us, that we may hear it and do it. But the word is very nigh unto thee, in thy mouth and in thy heart, that thou mayest do it. Ako musulti ni mo sa rason, dali ka mutuman sa sugo sa Diyos. It's in your hand, but it's not in your heart, and it's not in your mouth. It can't be in your mouth if it's not in your heart. Magdalat-dalat ta sa Biblia, pero kung dali basohon, dali magic ang Biblia, dali mutabang. Kay kini, verse 11 sa Bisaya, kay kini nga sugo, nga ako nagsugo kanimo, nining adlaw, kini dali tinago, gikan kanimo, ni kini halayo,
Kini wala sa langit, nga ikaw gayud mag-ingon, kinsang musaka lang kanato sa langit. Ug mudala niini nganhi kanato aron nga kita makadungog niini ug makabuhat niini. Nindot kayong alibay, di ba? Oh, wala ko'y pulong sa Dios, so dali kong makatuman. Nadere, walay alibay. Verse 13, ni kinunahan sa dagat, nga ikaw gayon mag-ingon, kinsang mutabok sa dagat alang kanato ug mudala niini nganhi kanato. Aron kita makadungog niini ug makabuhat niini. You can't say that here either. Ako nagtapok na sa dagat, nanatadari, nagdala sa Biblia. Apan ang pulong haduol kaayo nga anha kanimo. Diha sa imong bakba ug diha sa imong kasing-gasing, aron nga ikaw makabuhat niini. Ladies and gentlemen, kung adunay kay pulong sa Dios, wala na kay mga alibay. You got the book. And not only does the book tell you what to do, it gives you the power to do it. Dali lang magsugot nimo sa saktong dalan, muhatag pud ka na kanimo sa gahom nga magtuman. Na nakay responsibilidad sa pagkaton o pagtuman sa tanang mga sugo sa Dios. O paminaw nako, ang tibok padulngan sa imong kinabuhi depende niya na. What you do with this book determines what God does with you. Look at verse 15 of Deuteronomy 30. Are we still in Deuteronomy 30? Look at verse 15. See, I've set before thee this day life and good, and death and evil. Tanawa, akong nagpahimutang sa atubangan nimo niining adlaw sa kinabuhi ug maayo ug kamatayon ug kadawot. Kinang butang nga kinahanglan nato masabtang karon. Samtang maglantaw ta niining a verse. Watch me now. Sa atong kinabuhi dari sa kalibutan, na duha lang ka kapilian. Sakto akong gisulti? It was typed wrong. I messed it up in the typing. Only two options. God says, it's real simple. Naay, diri, kinabuhi, ug maayong, ug naay diri, kamatayon, ug kadaot. Take your pick. Only two. Duha ka kapilian lang. Take your pick. Here's what I want you to notice. Ang Diyos wala nag-offer sa ikatulo nga kapilian diha sa tunga-tunga. Kinabuhi ug maayo o kamatayon ug kadaot. Walay tunga-tunga. I lost my place in my notes. Here we go. Duha ka options lang. Kinabuhi ug maayo kung mosunod ka sa pulong sa Diyos. That doesn't mean you're perfect, but it means naningkamot ka kanunay magsunod sa kabubuton sa Diyos sa imong kinabuhi. Or kamatayon ug kadaot kung magbaliwala ka sa pulong sa Diyos. Watch now. Ang imong buhaton sa pulong sa Diyos, magdesisyon asa kapadulong. It's really simple. You can go this way, or you can go this way. But you can't go this way without the book. You can't do it. Dili mahimo. Walay ikatulo nga kapilian here or here. No middle ground. Friendship with the world is enmity with God. No middle ground with God. Let me find where I am in my notes. I apologize. When you preach about the Bible, you pick it up and then you lose where you are in the Bible. Wako kabalo asa. I found. Here we go. Sa pananaw sa Diyos, duwa na lang ang kapilian. Kinabuhi ug maayo, o kamatayon ug kadaot, kung diferensya lang unsay mong buhaton niini. Truth Baptist Church, paminaw na ko karon. Dili ka makaangkon sa kalingawon sa kalibutan o sa mga panalangin sa Ginoo. You must choose.
Dili man mahimo nga walay pagpili. You must choose. What do you want? God's blessings or the world's pleasures. You can't have both. Turn with me to 1 Kings chapter 18, verse 21. Naglaong ko gahapon nga Diyos mo tugo ako magwali kabayan sa Pasko. I had an idea. Friday morning ako'y Christmas message idea. Ang Diyos na gayon ako, ayaw na lang. Hiposa ka na. Pasin next year. Pasin ka ron hapon. Wako kabalo. Pasin miraculous. Christmas Day. Pasin. 1 Kings 18 verse 21. Kung nasa amen? And Elijah came unto all the people and said, How long halt ye between two opinions? Kini ang sikat nga story ni Elijah sa diya nagtagbo sila dito sa bukid Carmel o si Elijah nagampong Diyos nagpadala sa kalayo. Kini ang story dere. And Elijah came unto all the people and said, How long halt ye between two opinions? If the Lord be God, follow him. But if Baal, then follow him. Do you know what he's saying? Make a decision. Himo ang imong decision. Look at the last sentence. And the people answered him not a word. O si Elias miato nga to sa tibok nga katawhan o miingon uns kadugay kamo magduha-duha tali sa duha ka opinion kung ang Ginoo maong Dios sunod kaniya apan kung si Baal nan sunod kaniya ug ang katawhan walay gitubag kaniya nga usa ka pulong. Si Elijah na ngayon, make your decision. Baal or God? Dali ka pwede magbabilin dali sa tunga-tunga. Kailangan mag-decision. Baal or God? O wala sila itubag. Nagato sila nga dili sila kinahanglan mo pili. O kana gayon ang gibuhat sa daghang Kristohanong karon. Nagasulay sila nga magapabilin diha sa tunga-tunga. Si Pastor Mike, what do you mean? Nagato sila nga makapahimuot sila sa Diyos o sa ilang kalibutan nga pamilya. O dili mahimo. Dili mahimo. Kanar ko mo pahayag kaninyo karong buntag. Usahay, pugsong ka nga mo pili. Kinsa akong pahimutan, kinsay akong pahimutan. Ang Diyos o akong kinikanan. Brother Michael has been here in our church for 7 years. Daghan kamo naluwas pinaagi sa iyang pag-share. Every single year for 7 years ang iyang pamilya nagsulay mo pugos niya mo uli sa yungon. Kinsa diri ikaw gi-share ni Brother Michael itas mong kamon. Daghan. Tapos imong kamon. Every time we have a church service, kinsa nag-share kanimo? Brother Michael. Brother Michael. Stop saying Brother Michael. Kinsa may lain? Kung imong ginikanan, wala naluwas. O, naluwas na sila apan kalibutanhon gihapon sa ilang hunhuna. I'm sorry, but you have to choose. Dili ka makapahimot sa imong ginikanan o sa imong Diyos. You can't. You can't. I'm sorry, but you have to choose. It's not your fault, it's your parents' fault. But you have to choose for yourself. Ang uban ninyo karon, ang inyong pamilya nagsulay mo pugos nimo nga mo biya sa kabubuton sa Dios. Paminaw na. Kanang kumupainomdom kanimo. Kung mubiya ka sa kabubuton sa Dios, bisan aron mo paimot sa imong ginikanan, nagpili gyapon ka sa kamatayon ug kadaot sa imong kaugalingong kinabuhi. Tanawa ang kinabuhi sa imong
ginikanan. Tanawa. Kung mosunod ka sa ilang tambag, mahisrama gayud ka nila. Ganahan ba ka nga may sama sa pamilya, sa magtiayon, sa kaminyoon, sa imong kinikan? Do you want your parents' marriage? Kung magpili ka, magsunod sa ilang tambag, may sama ka nila. Because they're telling you to do what they would do. And we already nakakita na sa resulta sa ilang decision. But Pastor Mike, dili ba gisugot ta sa Biblia nga magpasidungog sa atong ginikanan? Oh yes, gisugot yun. Kana yun. Apan, bisan si Jesus mismo nag-ingon nga usahay pugsong ka nga mopili. Turn with me to Matthew 10 verse 37. Si Kristo nagwali, kinahanglan ka magpasidungog sa imong kinikanan. By the way, when you're a child, gisugo ka nga mo tuman, mo obey. Pero kung dako na ka, dili na ka gisugo nga mo tuman. Magpasidungog yapon pero dili na tuman. Kay dako na ka. Kung akong papa mo tawag na ko ugma, musulti Mike, tigo lang gyud mi dere, naglusod sa among sa among panglawas, kinahanglan ka mo uli, magatiman nako. Magatiman sa imong mama. Ako mo tubag. Dad, naigugma ko nimo. Pero dako ko karon ang Dios dali ganahan ako mo uli. Dere ko. Dali na ko bata. Kung bata pa, mutuman man. Pero dali na bata. Dako na, hamtong na. Gentlemen, ladies, when you finish high school, you have to decide, am I a child or an adult? If you're still a child, dali ka buot mo dawat sa responsibilidad sa imong kaugalingong kinabuhi, kinahanglan ka mo tuman. Pero kung ready na ka magpakahamtong, be a man, be a woman, make your own decisions because you answer to God. Pastor Mike, dili pa isugot tama magpasidungo sa kinikanan? Yes! But look at what Jesus said in Matthew 10:37. Matthew 10:37. Kung nanasa, amen? He that loveth father or mother more than me is not worthy of me. Pila ka batanon, Baptist nga batanon, nagsalikway sa pagtawag sa Ginoo nga sa ministry aron moadto sa secular university kay mas dako yang gugma para sa iyang kinikanan kaysa Diyos. Was that clear? Was that clear enough? I feel like I messed up the sign. He that loveth father or mother more than me is not worthy of me. Jesus said, ayaw pagtawag sa imong kaugalingong disipulo kung mas dako imong gugma para sa imong kinikanan kay sa imong gugma kanako. And he that loveth son or daughter, daghang tao nagsalikway sa kababuton sa Dios aron nay mas dakong sweldo magatiman sa ilang anak. Di ko gana mahimong pastor, dali kanang kuha akong mga anak na nindong nga mga butang bago nga clothes, di ko gana mang ukay-ukay, gana may mag-shopping sa mall. He that loveth son or daughter more than me is not worthy of me. And he that taketh not his cross and followeth after me is not worthy of me. Siya nga nagahigugma sa amahan or inahan, labaw pa kanako, dili takos kanako. O siya nga nagahigugma sa anak nga lalaki o babae o babae, anak nga lalaki o babae, labaw pa kanako, dili takos kanako. O siya nga wala nagapasan sa iyang cross, o nagasunod kanako, dili takos kanako. Paminaw ako. Usahay. Ang krus nga kinahanglan pas-anon nato, maong krus sa pagsalikway sa atong kaugalingong pamilya. Pero tanawa ang saad ni Jesus ngadto sa tao nga pugson maghimo niya nga decision. Go with me to Mark chapter 10. Mark chapter 10. Si Kristo nagingon usahay, pugsong ka nga mopili.
You sometimes are forced to choose. It's wicked, it's wrong. Dalo kayo ang kinikana, magpugo sa iyong anak mong pili, pwede ka mo sunod sa Ginoo or pwede mo paimuot na ako. Unsay mong decision. That's a selfish, wicked parent nga wala nakasabot sa plano sa Diyos. Di ko ganun ikaw mag-ministry, ganun ko nga mag-secular ka aron dako imong sweldo, makaatiman nako sa akong pagkatigulang. Dalo. Ang Diyos dali mo hatag ka nato sa mga anak, ingon nga atong insurance policy. Your children are not supposed to be social security system aron magatiman nimo kung tigulang na ka. Kung ikaw makasalig sa Ginoo, kung batanong ka, makasalig ka sa Ginoo gihapon kung tigulang na ka. If God sends your child to the mission field, He will take care of you. Mark 10:29. Kunana say amen. And Jesus answered and said, Verily I say unto you, there is no man that hath left house, or brethren, or sisters, or father, or mother, or wife, or children, or lands, for my sake and the gospel's, but he shall receive an hundredfold now, in this time, houses, and brethren, and sisters, and mothers, and children, and lands, with persecutions, lisod gyapon, and in the world to come, eternal life. He said, ayaw kalimti, yan ay mga panalangin diri sa kalibutan, pero ayaw kalimti, padulong ka sa langit, sa katapusan. Basaya. O si Jesus mitubag ug miingon, sa pagkatinuod ako mag-ingon nga kaninyo, walay tao nga may biya o balay, o mga igsong lalaki, o mga igsong babayi, o amahan, o inahan, o asawa, o kabataan, o kayutaan, tungod o galang kanako, o sa mayang balita, apan siya, makadawa sa uskag gatos kapilo, karon ni ining panahona, mga balay, o mga igsong lalaki, o mga igsong babae, o mga inahan, o kabataan, o kayutaan, uban sa mga paglutos, ug sa kalibutan nga umaabot kinabuhing dayon. Unsa kihiskot ni Kristo dere kung mawala ang imong pamilya napailain. Paminaw na. Kung isalikway ka sa imong pamilya tungod nagdesisyon ka nga mosunod ni Jesus, makakuha ka sa tibok bagong pamilya diha sa imong church. Mas daghan pa ang mga igsoon dere. Unsa atong gisulti? Hey bro! Hey bro! Or the elongated form, buro! Sama na! Nako, nga naman atong gitawag si Brother Michael nga, bro. Kaya siya nga atong igsoon. Diba? Nag-feel ba ka si Brother Michael imong igsoon? Oh, kanang orasan kung mo makiglalis kaniya. Dili siya, pastor, pwede kong managlalis kaniya, okay naman? Diba? Ang tanan church, kinahanglan na ay nanay, na ay lola sa church. Pipila katuig si Ma'am Rosa, ang lola dari sa Truth Baptist Church, diba? Dayon ang Diyos nagtawag niya nga ato sa langit, ug nihatag ka nato sa bagong lola. Na nagyapon dari sa Truth Baptist Church. Every church has brothers and sisters, mothers and uncles. I feel like Brother Nahum is kind of becoming the uncle here. Kanunay candy alang sa mga bata. Hey, Cole! Uban ninyo mga dako, magkaroon inyong gagagmay. Cole? Bagag na I'm saying today, sometimes you have to choose. Usahay, pugsong ka mo pili. Pero ang ganti, ang reward sa paghimo sa sakto nga decision, mas dako gayud kay bisan unsa nga nawala dito. O para nako, mas mayag yun kung nako dere, di na mga tao na iguma sa usag-usa. Nainom na magkaon sa na dere.
panaglalis, matagadlaw. Mosunod sa akong kinikanan, ron dali sila makiglalis na ko. They're gonna argue with you anyway, just lain ang topic. O kung na nakadari, ulahin na, asa kapadong. Usahay, pugsong ka, mupili. Pag maalamon sa imong pagpili. Because it doesn't matter if it's your parents or your grandparents or uncle or aunt or igaga or bisan kinsa lain. Kung ang tao makapahawak kanimo gikan sa kapabuton sa Dios o ikaw maghimo sa sayop nga decision, nagpili ka sa kamatayon ug kadaot gyapon. Pero mayong rason, there is no good reason to ruin your life. Turn back with me to our text verse in Deuteronomy 30. We're almost done. Deuteronomy 30, verse 19 and 20. Deuteronomy 30, verse 19. Kabalo ko ba ninyo nagatubang sa pressure karon? Hapit na ma-finish sa eskwela. Asa ka mag-eskwela sa secular? Dali ko mo tuhoy ka mo ata sa Bible school. Sa man na? Walay kwarta. Kabalo ko sa ipangsulti sa mga kalibutanhong at pamilya. Deuteronomy 30, verse 19. Kung nana, say amen. I call heaven and earth to record, I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore, choose life. Look at the next line. That both thou and thy seed may live. Pastor Mike, kini nga akong kinabuhi lang. No. Napakay kaliwa so maabot. It's not just your life. Nagdagang tao magsunod ni mo balik sa kalibutan. Dali mo ang kinabuhi lang madaot. Imong anak, pohon. Ako nagtawag sa langit ug sa yuta aron sa pagpamatuod nining adlaw, batok kaninyo. Nga ako nagpahimutang atubangan kaninyo sa kinabuhi ug kamatayon, panalangin ug pagtunglo, busa, pilya ang kinabuhi. Aron nga ikaw ug ang imong kaliwa mabuhi. Therefore, choose life. It's your choice. Makabasol ka sa imong kinikanan. Ang Diyos mo basol nimo. Ug imong anak mo basol nimo. Choose life. Pilya ang kinabuhi. But look at verse number 20. Tanawang verse 20. That thou mayest love the Lord thy God, and that thou mayest obey his voice, that thou mayest cleave unto him, for he is thy life. Kay siya mao ang imong kinabuhi. Did you see what we just read? Verse 19. Choose life. Verse 20. He is thy life. And now we've come back to the title of the message. Choose God. Choose life. Pilya ang Diyos. Pilya ang kinabuhi. Kung puksong ka sa imong pamilya nga mo pili, taliwala kanila o sa Diyos. Pilya ang Diyos. Kay siya mao ang imong kinabuhi. Pastor Mike, sila nga akong pamilya, pero siya ang imong kinabuhi. Siya ang miluwas nimo. Siya ang mitugad sa iyong kinabuhi lang kanimo. Siya ang naghatag nimo sa kaluwasan. Siya ang maghatag kanimo sa kalipay sa imong kinabuhi. Siya ang imong kinabuhi. Choose God. Choose life. Ang pinakalusod nga panahon sa kinabuhi sa batanong Kristohanon, maong adlaw sa dihang pugson siya sa iyong pamilya nga mopili.
Sila o ang Diyos? Kung kana nga adlaw moabot sa imong kinabuhi, piliya ang Diyos. Piliya ang kinabuhi. Alang sa imong kaugalingon ug alang sa imong mga kaliwat. On every head bowed, every eye closed.